Check ko ngayon guys kung nana mo pagkaon. Kahapon alas 3 kapindo lang to. Karon tanaw na ako kung naa. Sige ko. Kaon ay. Nana pagkaon. Iya ko na pagkaon kay ano pa lang oras, alas 3 kapin pa lang oras karon. Yan ang akong kaon guys. Ba naman sa pikas kwarto, akbang nako. Sig katulog lang kami. Gawas na ako mo guys, gawas ka. Guys, may gapan. Trabahan, sakyan na sa trabahante. Dapat sa babaw, dagat na guys. Dagat. May gapan. Guys, bugnaw na kayo ang kanina ko ni sayo kayo gihapon. Wala na ako nabuksan kay surprise na guys. Yung unsa. Yeah. Unsa. Wow. Oh, sarap. Dami ng sad. Pinapataba kami talaga sa aming company. Sarap. Balance kayo ba? TV din guys, so sarap ng ito na. Kansi desu. Wow. Ay pagawa sa TV kay puro pagkaon guys. Makaon. Anta guys. Sarap. Sayo pa dere guys. Alas 5:21 pa. Pero ngit-ngit na kayo. So, lami naman sa kaon kay bugnaw man gud, lami kaon. Kaon na rin. Tug sayo. May salad. Aslub kayo. Kaon tulog na yung trabaho. Tauge. Saka sewage. Dami pagluto. Sila, makaral Japon. Log. Guys, mahurot gyud. Thank you kayo sa among pagkaon. Thank you Lord. Amen. Hello guys, thank you kayo sa mga nagsubaybay na po sa aking YouTube channel na si Toto Bisaya. Sa wala pa diha nag-subscribe sa kuha, subscribe na kamo.